atong kinabuhi, makaingon ba kita nga ang gingharian sa Ginoo ana ba kanato? Kini mahitabo lamang nga ang gingharian sa Dios ana sa kinabuhi natong mga tao. Kung si Kristo mo'y maghari sa kinabuhi nato. Atong hinumduman nga sa pag-ani ni Kristo din hiniini nga kalibutana. Uban kaniya, magayod ang gingharian sa Ginoo. So unsa man ang ana sa gingharian sa Ginoo? Kini ato nga makita base sa unsa man ang kinabuhi ni Kristo o diya sa iyang mga pagsangyaw dinhi ini nga kalibutan. So ana ang gingharian, no? Unsa ang ana sa gingharian sa Dios mao ang gugma, kalinaw, panaghiusa. So uguban pa nga mudala sa kayuhan o kaluwasan sa kinabuhi natong mga tao nga mao ang gitinguha sa Dios alang kanato. Pagkanindot pamalandungon kon kini mao ang ana sa kinabuhi o kasing-kasing kanatong mga tao. Nindot unta ang ato gayud nga kinabuhi ibabaw ni ining kalibutan. Pero ganuman nga ana ang gubat, ana ang kagkubot, patay, mga korupsyon, kini nagpasabot lamang gang tao wala gayud magahatag og bili sa gingharian sa Ginoo, mas iya panghatagan og bili ang gingharian dinhi ini nga kalibutan. Muna kita sa ato nga kinabuhi usay malimot ta sa atong pagpaningkamot dahimong na-focus na ta sa unsa ang ato nga maangkon nga mga butang nga kalibutan. Mga salapi, makaangkon o posisyon o gahom ibabaw ni ini nga kalibutan. Pero kini niya, dili biya mulungtad angtod sa kahangturan. O kining tanan, no, nga ato nga gisgutan nga mga butang nga kalibutanon, dili usab nato madala kung kita muhalin na dininiini nga kalibutan. Ang uban, mas ila pang gitugyan ang ilang kinabuhi gato sa demonyo aron sa pag-angkon sa mga butang nga kalibutanon. Muna nga yan nga kita magmata sa ato nga kinabuhi kay dili pa ulay ang tanan. Kay ang kahakog unya natong mga tao. O niya'y hidungtan nga kita maimperno. Muna si Kristo sa Ebanghelyo, tataw nga atong nadungog siya nagingon ang paghari sa Dios. Dili butang nga inyong makita. Walay makaingon aniara utua atuara. Kay ang paghari sa Dios ana sa sulod ninyo. So ana sa sulod nato. Labi na diya sa ato kakasing-kasing. Kakini iyang nga gitiso sa matag-usa kanato. Manakon kita sa ato nga kinabuhi, atong mapuy-an ang unsaman ang ana sa gingharian sa Dios. Ang gugma, paragiusa, kalinaw, pagkanindot, unta sa ato nga kinabuhi. Kadin, ang langit o ang gingharian sa Dios ato gayod nga may sinati ibabaw ni ining kalibutan.